aron mag-unboxing ta sa akong na-receive nga package. Ang first na to i-unbox is TILYOUCOLLAPSE. So I'm not sure if masakto na ko ang extra small. Kaysa kayang extra small radyo guys siya. So first na kong gipalit kani siyang shorts. Extra small. Marag masakto ni siya. Yes, so pang workout ni siya. So sa hawak taas-taas siya ba sa bali, sa waistline jud siya. Ito mo kong ipalit. So, sample, gitry pa lang nako kay medyo mahal-mahal biya siya. Ang uban na, kaning duha akong ipalit naka-sale siya, pero kani wala ni siya naka-sale. And I think the price was, mahal-mahal ni siya, dudes. Wait, nabay presyo dire. Na ako i-resibo. $40. Kani siya. So, muna, gitry sa nako mag-short usa kay plan ko na magpalit og mga leggings sa ilaha kay pang workout jud siya nga kuan. Nya ganahan ko ani kay sa waist siya, sumay siya sa labi na nga bag ora ka ng anak, so murag maka-hold siya sa imong tummy ba. Sa imong bulge. Nya kaning duha naka-sale sila og $15. So sample pa lang ni nako gipang palit. Nashi pa kapin na pads. Yeah, so ako na-discover din ako sila sa Instagram. Kung ba antaan ninda, kay dako na raba atong tutoys. Gaduhaan pa ng extra small. So anyway, nashi pa kapin na pads. So muna siyang pad. So i-insert pa ni nato siya later on. But mo ni siyang forma sa luyo na gitawag og collapse TILYOUCOLLAPSE. TILYOUCOLLAPSE. Mo ni siyang atubangan. Sa tan-aw na ko no gamay-gamay siya. So hinaon naka-sale ni siya. Mo ina ta sa siguro na siya. But ato na siyang i-try karon taon. Hinatub na sila akong baby. Natulog na si Inday nako. Yang ikaduha. Ay, murag dako na ang ikaduha ay. Init man ta kay to ganina sa karon kauwan na sad. Ay, kini siya murag dako ni siya. So murag kampante ko kanina ang sakto ni siya. Kani pod siya, nanapod siya pakapin nga pad. Pero akong tutoy ron sa murag di na ginakinahanglan ron. Ingon pa ni Charles ay. Mabalik hato yung gamay nga tutoy. Ganahan siya gamay nga tutoy. Hindi siya ganahan dako nga tutoy. Diyan noon, sexy na yung mga outfit. Pero gatas ray suda nila ay pailad. Gatas ra. Okay. So, atong i-try. So, di pa ta mag-try. Di ko anan mag-unboxing good. So, muna koan. Ako pong abrihan na sa ang isa na ako ka-package. So yeah, last ko nakapamalit nog sa nina sa kay dugay-dugay na chupista man. Lingaw lagi kayo kay akong bangko gi-flag nila nga suspicious activity kay naday charge sa mga sanina daw. $200. Ingon ko nga, no! Ako in town na pa, nagsara ko mamalit so once a year. Sa mo na gi-flag nila nga suspicious.
naibot pasabot nga. Nice kayong packaging. Social. So, akong nagasto, bali naka-sale pag din sila. Akong nagasto no, kay $200 lagi. So, napalit ko og bra top. Palit sa kong sneaker shoes. What you doing? What the fuck? Liam! I did not see you coming. Well, I did that. How did you do it? Well, I wasn't watching you. Baby. You should review your video afterwards. It'll be very funny. Oh yeah, you know I always include you, so I will not edit you. You're always the I don't know, like every time you're on my video, you're always goofing around. I'm goofing around normally. That's not. I know. Oh, kani siya nindot ni siya. Oh, sexy. Okay, so topic sa box. Palit ko aning kuan, mura siya og terno ba. So, git sample pa nina ako. First ay ikaduhan nila akong order ani nga company. So, LULUS ang pangalan. Yay, nice og material. So, first akong order kay sa kanang sandal ni nakauyon kay ko. Ya, nani sila yung mga daghang kanang mga sanina. Abi na akong siya, gets gabi ako. So, nice din siya. Basta, humo kay siyang panapton mga day. Oh my God. Woo! Maka-order, makakupuno. Ako ipang order mga extra small kay mas kampante jud ko mag-order extra small kaysa bahala na malaghugot kaysa luag. Bahala hugot kaysa luag. Tama man po. So, kato siya terno, 'di ba? Dayon, shorts. Cute ni siya nga shorts, dudes. So, mga original prices, ano nila, no? Mga mahal siya, do. Mahal siya, pero kaya naka-sale man. So, katong terno-terno nga pants ug top, kay, wala man siya presyo dire, So, murag $40 ni siyang kuan, kaning karsunis, kaning pants, murag 40, mantinga ito. $40? Wala na ako nakahinumdum. Wala man po'y presyo ang nakakuan. Ano nung wala po'y presyo sila nga gibutang. Ay, basta kay, mo ni siya. Hindi na sila kailangan presyo. Kani po siyang shorts. So, kung gibuhat na lang, kanina, ani siya presyo, tag, USA, $45 daw ni. Pero naka-sale man to. So, naka-sale man guro to siya. Pila to. Dayon. Excited ko. Nice po siya mga. Quality niya. Nindot. Nindot ang mga quality dyan. Oh my God. Ang dress, day. Pasab. Wala. Ganahan si Charles Aniduts kay ganahan ni siya blue. Siya ba'y nag-introduce og color na ako. Kaya sa una, pag meet na mo, itong radyo akong suoton. Siya nga, sige radyo kag itong. Nagayagaan ako niya. Kung hindi na ako mag-itom, kani siya $20. Kung di na ako mag-itom, pulaan ko sa itong. Nagpalit na lang kong mga color-color. Next, nagpalit ko og sama ni siya. Mo din na idakang box. Nakalimot ko na pa yung dagang mga sandal. Mga chinilas. Nice kayo ang box, dude. Nya mo ni siya ang cover. Lemonade. So, sandal ni siya. So, na rin ko gusto magpalit og clear na mga churba ek. Kaya nauso na magod ni siya karon. Nya ako, di ko hilig magsandal-sandal ay. Kana bang mga chinilas. Akong mga heels, kita ang tamo niya. I'm
not sure, pero okay ra po. Nibagay, nibagay man po siya sa akong manicure. Okay. Sige. Excited man sa ta. Dira lang sa na. May pakitaon ta mo. So, tulo ka, sapatos or sandal ang ipalit. So, ang ikaduha, sa kini na box. LULUS. The leather collection. Nice po siya. Kaya mo ragi, fancy nila pagka box. So, mo ni siya. May ikaduha na akong ipalit. Ay, nice ni siya. Muragaan-gaan. Nice siya. Kailangan nakakitning ato ko sa mall. Katong last time nagpalit ko kanang inani. Kanang kita ko ngun ani. So pagkita na ako sa online ko, hala, murag mo may katong nakita na ako sa tindahan. Ko nga. Palit to na to, babe. Naka-sale ni mga kaning sandal. Pinaka-last kay ang pinaka-importante kay ako. Ako na ko'y puti nga sapatos. Anya akong puti nga sapatos. Mura na siya na, sana na sure ba, ek na gid siya. Labahanan, kids ba? So, may kapoy na ako niya. Nya, katong buntis ko. Basta, hugaw na kayo siya niya. Siglabhan no, hindi lang gyapon maputi. So, palit ko kini, pag nahug ni siya, replacement. Ano siya? Pang casual ba? Casual nga dili casual. Nice na po ni siya nga. Sige daw, be. Feeling na ko dako. Dako siya. At madara mag-smile de. Madara mag-smile. Naku po na on mirror. Di ko sure ani. Mura siya dako. Hinoon. Pila man ti palit na ko ani? $40 ng to. So, 8 siya. Pero mura siya dako. Feeling lang na ako dako. Pero medyasan, i-try na ko niya. Kaya mag-medyas ng jugugugol. So, okay. Mag-try na. So, mag-try ta first sa pang-workout. Atang i-try. Masakto ba? Masakto ba sa mga best? Excited ko i-try ng dress doon. Okay, are you ready? I'm ready.